Nakaangkon og ikaduhang kaso sa COVID-19 ang lungsod sa San Fernando sa habagatang Sugbo. Pineriso nga naas tambalanan sa dakbayan sa Sugbo mo'y 18 biktima. Si Lilith Romaguera sa dugang detalye. Liwa unay gitugtan nga dalaw sa mga inmates sa San Fernando Police Station tungod sa ikaduhang kaso sa COVID-19 nga usa ka pineriso. Mayo 18 nga nag-seizure ang pineriso. Sud sa dulan usa ka semana nga pagka-ospital, gipahibaw ni Mayor Nineth Reluya nga stable na ang kondisyon sa pasyente. Gahapon nakumpirmar nga nagpositibo siya sa COVID-19. May kaso sa illegal nga drogas ang maong pasyente. Undergo swabbing ang mga prisoners pati mga police na escort niya. Isolated na rin ang family members niya. Nunot ini wala unay mga transaksyon nga gidawat ang San Fernando Police Station sukad nga na ospital ang 39 anyos nga lalaking inmate. Gisuspenso una sa police station ang pagluwat og police clearance. Sawa pa na siya ni positive mo, wala siya gidawat o mga bisita. Ang police clearance na to mami, sugod atong COVID is closed siya ma'am. Samtang ikasiyam kaadlaw karon sukad nga gipaubos sa swab test ang ginikanan og laing duha ka mga kauban sa bay sa usa ka tuig nga masuso nga namatay og nagpositibo sa COVID-19 sa San Fernando. Gipahibaw sa mayor nga nagpaabot pa sila sa resulta. Leo, ipatuman sa lungsod sa San Fernando ang dugang precautionary measures pagbatok sa COVID-19. Samtang sa contact tracing sa ikaduhang kaso sa COVID, posibleng madugangan ang mga piniriso nga ipaubos sa swab test nga posibleng naka-close contact sab sa maong pasyente. Gikan dinhi sa habagatang Sugbo, Lilith Romaguera, ABS-CBN News.